ani ay simply lang nako nga Pangutana Pastor, bahin kini sa tithes kay kaniadto sa diha pa ako sa Pinas, full jud akong tithes, pero pag-abot nako diri sa Amerika, na bag-o akong style kay nanundog pud sa uban, pero nagilty man kaayo ko kay ang mga membro dinhi ilaan tungaon, ilang tungaon ang tithe ihatag sa ubang departamento kay kuno para mabuhi ang simbahan pang bayad sa gitawag pastor o para usab sa utilities ambot hangtod karon mahasol jud yahapon akong tanlag. Palihog ko o pasabot ani pastor o daghang salamat. Okay? Mga pinangga natong kaigsuunan, labi na nga naadya sa ato nga mga kaigsuunan sa Amerika, na salamat kayo sa inyong pagpaminaw o ato basahon ang mga Biblia, ang mga sinulatan usab sa Spirit of Prophecy, sanglit ang nangutana usaman ka Seventh-day Adventist. Ako lang ipahinumdom nga kung atong basahon ang balaang kasulatan sa Numeros 18 versikulo 21, adunay gipahayag dinhi ang balaang kasulatan nga ato makitaan dinhi Numbers 18:21, ug aniya karon gihatag ko sa mga anak ni Levi ang tanan mga ikapulo sa Israel alang sa panulundon nga tumbas sa ilang pag-alagad bisan pag-alagad dito sa balong-balong nga pagatiguman. Kabalo ba mo unsay mga Levi or Levita? Mao kini ang usa ka tribo sa 12 sa tribo sa Israel nga diin walay panulundon. Kay wala sila'y panulundon, ang ikapulo dito ka na ihatag sila alang sa pagmuntar sa maayong balita ngadto usab sa uban. Wala ka na mausab nga prinsipyo hangtod karong panahon na igsuon. Og ako ipahinumdom base sa balaang kasulatan, mismo sa ato nga working policy, mismo paman sa ato church manual, mismo paman usab sa mga Spirit of Prophecy, wala mausab ang mga pamaagi sukad kaniadto hangtod karon. Naunsa man ning mga pamaagi nga wala mausab sa balaang kasulatan? Dili nimo mabasa nga ang ikapulo gihimo og simbahan. Dili nimo babasa nga ang ikapulo pwede i-repair sa mga nangaguba diya sulod sa iglesia. Dili pwede mabasa, dili nimo mabasa nga pwede usab palit og mga pintal o guban pa ang pundo ni anang panginahanglanon sa pagmintin, sa maintenance sulod sa iglesia, pundo gikan dili sa ikapulo apan dito sa lahi nga pamaagi nga pundo. Kung imo basahon ang balaang kasulatan igsuon, wala katay mabasa nga iapod-apod usab ni sa mga matag departamento. Kung atong basahon dinhi ang Councils on Stewardship, page 103 na ingon, I was shown that it is wrong to use the tithe for defraying the incidental expenses of the church. In this, there has been a departure from correct methods. So kung imo na siyang gamiton sa panginahanglan sulod sa iglesia, gawa sa paghatag ngadto sa nagdala sa maayong balita, imong gipalahi ang maong kaayuhan ngadto sa laing nga mga punto. Kung imo tan-aon ang manuscript release sa volume 1 sa page 185, kung naaman mo i-ballpen, isulat lang ninyo, kamo na lay mo basa niya na. Dinhi sa paragraph 2 na iyon, ang church building for dili pwede ang ikapulo diha sa church building or mga gitawag na to og institutional needs, dili siya pwede mapadapat diha. Kung imo san tan-aon ang manuscript 43 sa 1900 sa page 10, nagingon, di pwede sa kabos, dili pwede sa nagmasakiton, dili pwede sa mga tigulang. Kining mahitungod sa tabang sa kabos, mahitungod sa masakiton, mahitungod usab sa mga tigulang na ay pundo ana nga ato nga gihimo o gisitar, dili lang na gikan sa ikapulo. O kung imo basahon ang manuscript release volume 1 dinhi sa page 193 paragraph 2 na dili sa pwede alang sa talabangunon sa mga estudyante, dili pwede talabangunon sa bisag unsa nga pamaagi sa gitawag natog edukasyon.
Dili sad siya pwede sumala sa Council on Stewardship, page 102 sa paragraph 10. Di sad siya pwede iswildo alan sa gitawag na to o mga literature evangelist. Gawas niya atong usa ka pastor nga nagadumala niini. No? So I hope ato na siyang masabtan nga kana alang sa mga nagdala sa maayong balita. Atong tanaw ning suon ang gitawag natong 1 Corinthians chapter 9 verse 13 o 14, no? Unang Korinto kapitulo 9 sa bersikulo 13 og 14. Adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga mao'y na atong mahimo nga gitawag nga prinsipyo. Okay? Dinhi sa verse 13 14. Wala ba kamu masayod nga sila nga nanag-alagad sa templo, nagakuha sa ilang pagkaon, gikan sa templo, o nga sila nga nag-alagad sa halaran, nagadawat og bahin, gikan sa hinalad inihaw. Sa ingon nga paagi ang Ginoo nagsugo nga ang mga nagasangyaw sa mayong balita nagakuha sa ilang kapanginabuhian gikan sa maayong balita. Asa gakuha o panginabuhian ang mga gisugo sa Dios, ang mga ministro, ang mga levita kanhi, ang mga pari kanhi or saserdote? Diha sa gitawag nato og ikapulo. So tataw og tinaw nga dili ka na siya pwede bahinon sa matag departamento sulod sa iglesia. Dili pwede na to ikwao na to ang tiunay nga pamaagi o atong i-divert nga to sa lahi nga mga pamaagi. So dagan salamat din higsoon. I wonder why nga imo kini nga gipadala nga mapangutana. Okay?